Usa ka mainiton nga pag-abi-abi alang kaninyong tanan sa ato ang programa ang takna sa pagtuon diin atong hisgutan karong simanaha ang ikasiyam nato nga leksyon sa atong first quarter of 2016. Mga higala, mga kaigsunan, kamong tanan nga naa naglantaw sa ato ang television, naa nagapaminaw sa ato ang mga radio stations nga nailalom sa Hope Channel Philippines, apil ang ato ang tanan nga mga higala, mga kaigsunan nga naa sa live streaming sa ato ang internet. Kamo among gi-welcome og nining mga panahona kauban nato si Pastor Reynald de la Cruz, ang ato ang health director, og as usual si Ma'am Pinky Gulfan, ang ato ang nagpangulo sa mga kababayan dinhi sa South Philippine Union Conference. So, Pastor de la Cruz, Ma'am Gulfan, welcome sa ato ang programa ang takna sa pagtuon. Thank you. Good morning. So nining buntaga mga higala og nining panahona gusto namo nga sugdan ang ato ang diskusyon dili lang sa diretso-diretso na nga pagbatbat sa mga puntos nga gusto natong masayran nining ato ang leksyon karong simanaha apan ato ning sugdan pinaagi sa pagpangayog kaalam sa atong Ginoo. Atong hangyoon si Pastor Ray sa pagampo. Magaampo ta mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Gamhanan namo nga Dios niining taknaa Ginoo samtang kami tuon sa imong mga pulong pinaagi sa leksyon sa eskwela sabatika. Hangyo namo Ginoo ang imong balaang espiritu, magahatag ka namo kaalam, magaabli sa among hunahuna ug kasing-kasing. Salamat Ginoo pagpasaylo sa among mga kalapasan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. So ato nakita nga paspas kayo Ma'am Pinky ang dagan sa tong panahon, no? Walang ta kahibalong ikasiyam na day kasimana sa ato ang first quarter o makaingon ta Pastor Ray nga hapit na pud mahuman. Hapit na pud mahuman, no? Kay pila ra magini ka simana, 13 ka simana sa ato pagleksyon 13 pupus na ang ato ang first quarter sa 2016. Now karong simana mga higala maghisgot kita ni ining topiko mahitungod sa dakong away og sa sayo nga iglesia. Kung inyong nasayran mga higala ang ato ang leksyon karon nga quarter, nagpailalom kita sa tema mahitungod sa dakong away ug atong nasabtan nga ang tanan din natong mga aktibidades Ma'am Pinky, Pastor Ray, kining tanan na ilalom sa motif sa kitawag nga great controversy. Buti pasabot kung unsa man ang imuha karon nga mga desisyon, kung unsa man ang imuha ginahimo, kining tanan tungod kay naa ka na apil nining dako kayo nga pagpakig-away. Ang atong hisgutan karon nga teksto mga higala naa sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 13. Diin kung imong isumada ni siya Pastor Ray, dunay kahibulong ang mga tao kanhi, no, nga naa sa palibot sa iyong iglesia tungod kay kining mga disipulo magud ni Ginoong Hesukristo. Ma'am Pinky, dili ni sila mga edukado, no? Dili sila dagko og kaalam. Dili sila ingnon ta nakahuman og mga kurso o nakadawat og mga diploma. Pero sa ilahang pagpakig relasyon o sa ilahang interaksyon ngadto sa mga tao sa ilang palibot, nahibulong sila. Kibulong ko sa konklusyon nila mga higala, ingon to mga tao sa ilang palibot, kini magong mga tawhana nahimong kauban ni Ginoong Hesus. Wow. Sa to pa Pastor Ray, kung ang tao kauban ni Ginoong Hesukristo, dako kayo ang iyahang kalahian. No, di ba? May mga tao nga atong nailhan kanhi nga tingali dili gyud kayo sila ingon ka maalamon apan sa diha nga nahimo silang Kristohanon, nahimong napuslan ang ilang kinabuhi og nahimong nausab ang ilang pagpanglantaw sa kinabuhi. Wow. Pero dunay mga hagit ang ato ang nga nakita nato sa tong leksyon mga higala, no? Og kini nga mga hagit atong tagaan og unang nga pagtagad, no? Sa panahon nga nagsugod ang ato ang Iglesia Kristohanon at its early stage sa Pastor Ray, dunay dako kaayo nga hagit nga ilahang giatubang. Unsa ni siya nga hagit? Kung atong tanawon mga higala, mga tigpaminaw ug nagatanaw sa inyohang mga television, ang dakong hagit una sa tanan gawas sa taliwala sa mga magbubuhat o mga disipulo ni Kristo. Una sa tanan sa ilahang kaugalingon na nagihagit daan. Kay kining mga disipulo, although tinuod nga sila nakiguban kang Kristo, apan usahay ang mga pagtudlo ni Kristo, dili kaayo nila makuha ang mga punto, dili nila masabtan tungod kay
ana sila gitawag kini sa pulong sa in English nga preconceived idea. Nga mora gini nagpabilin sila hunahuna nga dili sila andam mo dawat sa mga bag-ong mga pagtulunan, bag-ong mga idea kay nagpabilin ang ilahang kinaraan nga panghunahuna. Mao na number one nga nakahatag kanila sa ato og pa, doon na sila impression kung gihambin nga panghunahuna. Sa diha nga ang ilang panglantaw sa nihitabo kang Ginoong Hesus nagpabilin paghihapon sa ila. O niya ang nakaproblema ra ba mga viewers no kay Ma'am Pinky nag-iskot man ka og naa na sila ang ilang hunahuna puno na daan sa mga gitawag ideya o mga panghunahuna. Doon na gitawag nga misconception no. Sa naa na sa ilang nga panghunahuna sayop nga panghunahuna. Okay ra ta siguro kung ang naka-built in daan, ang naka-plaster daan sa ilang mga panghunahuna. Sakto nga panghunahuna. Ang hagit mga higala labihan gyud dakoa tungod kay ang naka-plaster na, ang nakalingkod na ingnon ta nga mga panghunahuna sa mga disipulo ni Kristo, mga apostoles, kadtong sayop nga panghunahuna. O kini nga panghunahuna mga higala, mao nga si Kristo, Pastor Ray, Ma'am Pinky, mag-establisar siya o gingharian ni ining yutaa o dili espirituhanon nga gingharian, but what we call a political kingdom. So grabe na siya ka problema kay si Kristo sige tudlo siya mga espirituhanon nga butang. Daw bi sa pagka-absorb nila nga ang ilang hunahuna political man. Mao na layo gyud kaayo. Pero adunay punto nga akong nakita diri sa atong leksyon nga maaplikar nato ni sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi samtang kita nagpaabot sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Nga nagingon siya dinhi nga aduna bitaw sila napulo ka adlaw nga pagampo. Unya, sa diha nga aning napulo ka adlaw, nagaingon siya dinhi aduna sila'y suod nga fellowship diha sa Dios. Ug nianang tungod anang ilahang pakig-uban sa ilahang fellowship sa Ginoo within that 10 days of prayer. Adunay kausaban nagsugod og kaabli ang ilahang mga hunahuna. So ang punto nga gusto nako atong makit-an mga kaigsuonan nga kung makig-uban di ay ta sa Ginoo, if we have a close fellowship with God, then ang atong hunahuna, although na atay mga preconceived idea tungod sa atong mga kaagi sa kinabuhi, magsugod na siya og anam-anam kaabri og makit-an nato kung unsa gayod ang punto og mensahe sa Dios alang sa ato ang kaayuhan og atong kinabuhi. Pero kanang bahay na pastor, ako nakita nga sa diha nga di ba nakig-uban si Ginoong Hesus sulod sa 40 ka adlaw? Human sa iyang pagkabanhaw. Human sa iyang pagkabanhaw. Sa akong nakita, ang tanan nila nga mga hinambin nga panghunahuna, preconceived nga mga idea, dili gid to siya mawala hangtod ganing kayab si Ginoong Hesus. Hinungdan nga nagsaad si Ginoong Hesus nga inig ka pa hawa niya, inig kayab na niya nga to sa langit, ipadala niya yang balang espiritu nga maoy magapasabot kanila tanan. By the way, mga higala no, Ma'am Pinky o Pastor Ray, dili biya pod nako mabasol nga no nga naa sila mga preconceived idea, Ma'am Pinky, og naa sila misconception no, may tungod kang Kristo. Ang Israel magud atong panahon ng mga higala gidaog-daog. Kunya base magud silang experience Pastor Ray nga nagani daog-daog nga mahitabo sila like during the time of the judges no. Na sila yung mga kalaban, na sila yung mga challenges sa kinabuhi, na di mo abot nga manluluwas. Kadtong mga judges o kadtong mga nagluwas nila sa miaging mga kapanahunan, nagporsyado to sila ni Jesus Christ. So pagka na-identify na nila nga mao na ni ang Mesias, dayag kaayo nga ang ilahang inclination didto gyud sa panghunahuna nga mao na ni mo libre nato. Literally. Pero mga higala, nalipay lang ta nga sa imong giingon kaganina no, with their close association with Jesus Christ no, and by the time nga si Kristo nabanhaw na nga iyahang gipadako og maayo ang iyang tinuod nga katuyuan ni ining yutaa sa hinay-hinay moingon ta nga slowly but surely naabli ang ilang panghunahuna og nag-anam-anam kini og katarong no, na tune na kini siya, na fine tune siya sa puntarya kung unsa magud ang tumong sa panganhi ni Kristo sa kalibutan. So naay panghitabo nga gusto natong hisgutan mga higala. Unsa man gyud nga hitabo sa ilang eksperyensya Pastor Ray nga mao gidtoy kung baga dako nga buto nga maoy naka-erase sa ilahang preconceived ideas, misconception kung kinsa si Kristo.
unsa to siyang nahitabo sa ilang eksperyensya. Kung atong tanawon dinhi, kung aton ning tanawon mga higala sa atong leksyon, nag-ingon siya dinhi, the empowerment of the Holy Spirit Amen. was far more important than political discussion. Now, So, mao ni siya ang usa dako nga hitabo nga nakaabli sa ilahang hunahuna sa diha nga gigamhan na sila sa balaang espiritu. Sa to pa, Ma'am Pinky, kung wala tong experience nila sa Pentecostes, dili pag yun mawala tong ilahang mga gihambin kung di mo pa nga mga dili saktong nga mga panguna-una, di ba? Ang balang espiritu banggod pastor, mauna siya ang sa atong nahibaw-an mao na ang Okay. pinaka-importante pod sa tulo ka persona nga gisaad ni Ginoong Hesus nga mao gyud magapasabot sa ila, nga mao'y maghatag nila kaisog sa pagproklamar sa maayong balita o dili sila ang ngayan mabalaka bisan pa Okay. siyag mikayab na paygon sa langit. So pinagi sa balang espiritu ang tanan na bungkag ang ilang mga pagduha-duha ug ang ilang pagkatalawan. Kaya abi nimo, ga problema biya kung una-una Pastor Ray sa ilahang kahimtang ba nga si Kristo gusto niyang ganuyon ang iyang mga tinun-an. Kumbaga birahon niya paingon nga ris wala o sa tuo ba ka kay mao ni siya ang direksyon nato. Unya ang sila daghan ra ba sila no to start with 12 gyud sila nga ang ilang panghuna-huna diri sa pikas. So murag ang nahitabo murag binirahay ni PC sila. Ano na tag-enwar ga ilahang Oo ga. mga panguna-una. Dili man sila ma-synchronize, di man sila ma-plaster. But thank mega thank to the ministry of the Holy Spirit. Mao. Nga tungod sa at the advent of the Holy Spirit mga kaigsunan, mga higala, mauto ang nag-fine tune sa ilang mga panghuna-huna. Nga whatever nga naa silang hunahuna like sa kahimtang ni Kristo kung kinsa gyud siya, unsa gyud iyahang function, unsa gyud iyahang nature, unsa gyud iyang purpose ni adtong panahon na ilahang nasabdan, and that was the experience sa gitawag Pentecostes. Naapay isa ka punto din Pastor Sige Dan. daw. Kung atong tanawon din ganahan ko ning puntuha kay basig unya mga kahigalaan ug mga kaigsunan nga nagapaminaw, anaa ka niini nga kahimtang nga daw naghunahuna ka nga lisod na gyud ka mausab sa Okay. imong kinabuhi ug wa na gyud kay paglaom nga mausab. Ganahan ko aning punto nga nag-ingon din nga the power of God not only to forgive the worst of sins Okay. but also to change the hardest of hearts. That's it. So bisan unsa kagahi aning ato ang kasing-kasing, kung tugutan nato ang gahom sa Dios, pwede na usbon sa Ginoo gikan sa pinakagahi mahimong mahumok ug masinabtanon nga kasing-kasing. Pinagi sa gahom sa balang espiritu. So gigamit gihapon sa Ginoo ang function sa Holy Spirit anong bahina. Kay ako madumduman pastor baka Sige. tong maglisod man gani sila og convert sa ilang panahon tungod sa prejudice. Kung naa sila'y pagbati sa pagkalainan, kung prejudice sa ilang isigka laing tribo. Okay. Apan sa diha nga sa pagkunsad sa balang espiritu, nahitabo nga dako kaayo ang kahibulungan Kausban. nga hitabo nga imagine nga maglisod sila convert usa ka tawo at apan sa diha nag-function ang Holy Spirit, imagine na conversion of 3,000. Atong nasabdan mga higala nga ang pag-ubos balang espiritu mao gyud ang gikinahanglan no dili lang alang sa sayo nga iglesia kung dili alang pud sa atong iglesia nining moderno nga kapanahonan. Now dunay challenge sa Pastor Ray, Ma'am Pinky nga kining ato ang mga una nga mga magtotoo no mga disipulo atbang ni sila sa gitawag mga Sadusyo no kung nakahinumdum mo sa atong leksyon ato maninagian no ang mga Sadusyo lahi ni sila tinuhuan no usa sa hagit sa unang iglesia mga higala kining nagkalahi-lahi nga mga tribo og nagkalahi-lahi nga bisan gani ang mga sinultian Ma'am Pinky lahi-lahi og unya lahi-lahi ang ilahang pagtagad sa matag usa apan naa paghihapon din sa kasing-kasing sa atong una nga mga sakop sa iglesia nga mas labaw sila gani to the point nga mas sila ra ang maluwas no. Now kun imong tan-awon mga higala nahinumdum ka pastore adtong naay panan-awon si Cornelio nga nakita. Unsa may gipasabot ato nga panan-awon Ma'am Pinky?
Nga kung imo literal ang pagsabot mo naghisgot man tong mga pagkaon. Kung diretso nato ang pag-explicar, Mm. kadtong pananahon, siyempre si Pedro ning saka dito nakatulog sa ibabaw Okay. sa atop unya samtang naghuwat siya sa Paniudto. preparasyon sa paniudto. Oo. Nakatulog siya og naa sa vision. Okay. Sumala sa vision ang kadtong habol nga dunay upat ka mga corner Okay. gisudlan og klase-klaseng mga Mga mananap mananap. nga sumala pa sa iyang vision tumindog ka Pedro og mag-ihaw ka. Baligi aghat siya Oo. nga paihawon. Unya, nahibulong siya kay ngano pakanon man siya nga matod pa niya sukad masukad wala gid siya kakaon adtong mga mananapa. Pero di ay ang maong pananaw nagsimbolo nga ako na lang ni diretso ang Okay. pag-explicar nga Oo. diha manggoy kanang prejudice bitaw nila sa mga Samaritanhon Okay. o sa mga taong dili Hudyo, pinili mga o hintil. Hudyo Oo. nga ang ilang pagtan-aw sa ila hugaw nga mga tao. So kadtong pinagi sa pananawon nga girepresentahan sa nagkalalaing mga mananak mamahugaw, naghatag tog mensahe kang Pedro nga dili niya nganlan og mahugaw ang bisan kinsa nga mga tao nga nagduol sa Ginoo. Okay, salamat Oo. kayo no. Now, higala sa ato karon nga kapanahunan, dili na kaayo ni siya dayag, no? Moyong kung dili dayag, tungod kay nagtuo ko pastori nga naa pagyapon. Naa Bitaw. pagyapon ning Dili salin sa dili iglesia. tinago oh. Oo nga kanang kung lahi ka nga tribo, no? Abi nimo usay ang kulor sa tao. Mahimo na siya nga Babag. daw babag kung unsa dapat ang isangon kaniya, no? Sa iya habaka nga leadership o sa iyang pagkapangulo. Pero nalipay ta mga higala nga ang atong leksyon karon nga semana nagtukbil ni ini nga di ay part sa challenge sa unang iglesia ang maong lahi-lahi nga mga tribo pero gitagaan ta og plain remark o statement sa Ginoo nga walay usa nga i-consider nga at common o hugaw o inunta dili kabahin Dili angayan. dili angayan dina sa atong iglesia. Ang atong hisgutan kadiyot no kaya ang atong panahon dili na taas kining sa batok po ni Esteban actually sa mga pangulo ni adtong panahon na. Nasayod man ta pastori nga si Esteban gibato siya, Gibato siya. ug namatay. Now unsa may panalangin nga inunta blessing in disguise nga gidala atong kamatayon ni Esteban. Kung atong tanawon daw makita nato nga daw walay blessing. Marami. Pero kung tanawon nato sa lalom-lalom nga paagi nga dintong tungura nga gibato si Esteban, anaa ditoy usa ka miyembro sa Sanhedrin Okay. nga si Saulo. Okay. Nga atong tawhana si Saulo aduna siya gitaguan nga pagigugma sa Dios. Ug ang kamatayon ni Stephen mo'y nagpaturok pinagi sa balaang espiritu ang maong pagbati ug pagtuo nga ang Dios maoy manuluwas nga nabanhaw nga mao Sa si akong Kristo. tanaw, pastor, sa pagkamanglulutos ni Saulo, Okay. hinungdan nga gibato nila si Stephen. Mhm. Pero sa dihang gipakita ni Stephen ang iyang kamatayon nga nagampo pa hinuon siya nga Ginoo pasaylo gini silang mga tawana kay wa sila masayod sa Okay. ilang gihimo. So kana nga punto maoy nakapakabig Aghat. Okay. o nakapaaghat kang Saulo. Ngano unsa man gid ning mga Kristohanon? Lagi no? Nga despite sa ilang mga kasakit, mga paglutos nga giagian, Iampo pilit pa man lang maghapon. gihapon sila kang Ginoong Hesus. Oo. So anong panahon na pastor, na-convert gid si Saulo, nakaingon siya nga there is something nga naagyud aning mga Unique grupo. gini mga tawana. Kung imong lantawon higala no daw usik ang kinabuhi. Okay, sayunan ka ni pahulay siya. Pero para nako pastori, mura to sig binhi bitaw nga gitanong. Nga sa diha nga iyang gibuhis ang iyang kinabuhi no with respect to Stephen. Mao to hinungdan nga ang usa ka haligi sa mga manglulutos, ang usa ka tawo nga kanhi kalaban sa iglesia, nahimo hinuon siya nga dako kayo nga propiedad sa iglesia ug nahimo siya nga haligi sa Kristohanong iglesia. Now, ang atong leksyon Dili lamang haligi Pastor Dan kundi nahimo siya nga nagdala sa mensahe That's it. ngadto sa mga hintil nga gi-consider nga dili angayan mo dawat sa maong sa mga mensahe. mensahe. So pagkadindot kaayo ni mga punto sa atong leksyon mga higala no nga ang usa ka tawo di ay ikaw ug ako nga magpabilin nga loyal sa iglesia bisag unsa ang imong gihimo dili na siya kawang kay ngano man sama sa ordinaryo nato nga mga
pangulo kani, mga disipulo. Ang ilang gihimo, makaingon ta nga, unsa ra man gyud to. But by being loyal to the church and by being faithful sa ilahang manluluwas nga si Ginoong Hesukristo, ang ilahang mga kinabuhi napuslan gyud kaayo. Grabe gyud kaayo. Mao na nga si Apostol Pablo, sa diha nga nahimo na siyang sumusunod ni Kristo, nakaingon nga, all things work together for good. That's it. To them that love God. So, alang kanino mga higala, dili nato isipon nga kung naay mga kasakitan nato, kung naay mga paglutos, di malas na gyud. Or makaingon ta nga wala na gyud ni siya brighter side naag gyud higala, no, with respect to Stephen and the rest of those martyrs. Makaingon ta ang ilang kinabuhi dili gyud usik kay ngano man sa diha nga ila kini gihalad ngadto sa Ginoo, ang nahitabo kini nagabunga gyud og maayo dili sa ilang personal apan alang sa tibuok nga iglesia. Kung dili sa nato Okay. ikalimtan, pastor, nga ilhon gyud nato nga ang kinatibuk-an sa diha nga maisugon sila sa pag-atubang bisan sa kamatayon tungod sa gahom sa Holy Spirit. That's it. So higala wa naman tayo igong panahon din sa ato ang pag-diskusyon sa ato ang eleksyon karon nga semana. Ato lang hinumduman ang pipila ka mga importanteng linya. Ang giingon ni Ma'am Pinky kaganina, ang pagministeryo sa balaang espiritu. Atong lantawon nga ang atong leksyon nagsugod og dako kayo nga hagit, no? Misconception sa imong giingon, Pastor Ray. Naa sila'y preconceived nga mga panghuna-huna, no? Na puno ang ilang panghuna-huna og dili sakto nga mga pagpanglantaw apan tungod sa pagministeryo sa balaang espiritu. Kining tanan nahimong plansawo, kining tanan nahimong klaro, og ang iglesia nagatubo mga higala sa iyang gidakon og sa iyang kusog, og hangtod karon ang Kristohanong iglesia nagatindog. Amen. Busa daghang salamat mga higala, mga kaigsunan sa inyong pagpakigdugtong kanamo dinhi sa takna sa pagtuon. Sa dili pa namo tapuson kini, adunay usa ka alawiton alang kaninyo og human sa maong alawiton atong paampuan ni Ma'am Pinky Gulfan. In my moments of fear, through every pain, every tear, there's a God who's been faithful to me. O Diyos na mga balaan, amo ikang gidayeg ug gipasalamatan nga bisan sa imong pag-ana sa imong halangitong trono, daghang salamat sa balaang espiritu nga imong gisaad nga makig-uban kanamo ug mag-aabri sa among mga hunahunag kasing-kasing sa pagsabot sa mga butang nga lisod sabton sa among kaugalingon. Hinaot pa ang Diyos nga ikaw magapadayon sa paghatag kanamo og pagsabot sa mga hitabo sa kaulayang mga panahon, aron ang among handom mga makaandam sa among makaugalingon sa pagkinabuhi sumala sa imong kabubuton. Kini mahitabo pinaagi sa balaang espiritu. Amen. Daghang salamat o Dios sa imong pagpanalangin sa tanan namong mga higala ug mga kaigsuonan nga nagapamati o nagaampo kauban namo kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. I see, though in my heart I have questioned, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful to me. When my heart looked away, the many times I could not pray, still my God, He was faithful to me. The days I spent so selfishly, reaching
faithful to me. Every time I come back to Him, He is waiting with open arms, and I see once again He's been faithful, faithful to me. Looking back, His love and mercy I see. Though in my heart I have questioned, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful. Oh, in my heart I have questioned, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful. In my heart I have questioned, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful to me. God has been faithful, faithful to me. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives. Panimbayan na! Matag Sabado alas 6 sa buntag. But especially to my family. Ma-enjoy ka sa matahom ng mga awit. Community service o langit ng panalangin. Gikan sa Panimbayat sa Kabuntagon. Sabado alas 6 sa buntag. Kita Kids! The future of any society lies in this generation. Times have changed. But does the truth change? And we need one that is firmly grounded in principle. This is the mission of In This Generation, to clear up moral issues that threaten to destroy our young people. This is the show that puts forward scientific facts and Bible principles. That the choices we need to make are informed and wise in this generation. Fridays at 6 p.m. and replays every Sunday at 6 p.m. Be informed in this generation.